Kuan, ito mga pasyente ni mo sa Christian. Si? Mga pulbira. Pulvira. Siya nga. Pailot mo, pati labang sakita na sa mahilot. Hindi man ka, ang puso niya, kabasa niya. Kita na sa mananambal dito, kuan daw, nag-surfan ka. Oh, nag-shirt ka na. Ano man, kan. Tambalan. Tanawa ko dyan. Oh, Kaya karon na. Asa mo naka... Si Kuan lagi, kay laki ni Karina. Kisa man ang balay. Dahil natumig mo ng balay dito sa Sa Sarapet. Kuan, sa Matanaw. Oo. Kung katabi na magsalinag pula. Kuan daw siya sa Ginoo. Dito. Kaya itong, Dirji. dili, itong, balik mo lang siya. Magpula siya. Tambok. Oo. Sakit yung mga hilot. Surrender ko dito ang tagabaybay. Ilam akong kuyugon. Sakit. Nga kanit siya, di man siya kahilot. Kaya kuwan man. Ang puso niya magkakatol, panana kasi man na duha. Kinsa din nag... Kuwan. Nabunibali. Wala pa sa makuan. Wala po. Kasi yung pinagidautan ka man. Wala sa musulat kinsa nagdaot. Wala. Kaya kahapon dito na po Kaya misa. ma-identify mo ko na siya. Ma-identify na siya kung gibarang baka, gidautan baka, gidiwindi baka, mabalaan mo Wala yung ingon nga igibar. Wala sa... Wala siya. Nga Open kahapon man mo dito na. na po ni. Galing Nang mo mutaw na pa sa dito. Dili, lain na po naman gato kahapon na makilala. Makilala na po. O si Salim. Nya, saan na po Ya, ang iyang gitambal, gidaot gihapon. Ang iyang gitambal ka ng bato bitaw, gidut-dut siyang pusod. Yan na po siya yung bato. Ay, ang buta, kita daw na po ako, may kinalaan ni kaya tapos? kuning pan. Kulo ka klase ito yung gidut sa pusod. Daot Japon. Daot. Dati po. Nya, identify na niya. Wala po. May tag ma-identify no. Wala may... Ano noon? Eh, nidool man tao, puta mahimo. Lagi, Mamatay laha. O, yes na lang tago sa istorya. Okay, tando Pero kita. di mga may mapan kay katul man gihapon. Kaluta kay ma-infection ka. Wala ko nagilabtan. Nga pulang dyan ba? Sige din Pero na po, unsa na po, wala na. O, lagi. Tama na itong duha. Duha. Wala na ilahin. Wala na mo na ikaw gi. Wala na. Doktor. Hindi na po doktor. Ha? May kwartalisan. Binisaya sa ko kay gatoom po ko ang mga binisaya good. Doktor ko pangan mo. Kaya ang papa mananambal man po. Patay. Kinsa man? Patay. Si? Si Si Jose. Commander. Jose. Sagasa. Si unsa dito commander. Commander Ilaga. Dati na to pero patay na ron. Patay na yan, Na kayo. Papa. How many years na? Wala. Wala na kagit tagaan. Wala man kaya purot man isog sila. Pero katong yung magulang di pwede. Yung magulang sa abusan eh. Tulong Magtulungan. sisog. Kaya nang dili mo salig yung naman. So, wala sa gikon. Si ito nga lang timong papa ning. Si Jose. Si Jose yung Isa papa niya. Yung mana? Yeah. Ah, Wala. Kuaning. Rita ya Si Rita. apelido. Estilo niya. Cute ba din yung balay no? Basig gamay. Bugnaw no? Hindi tayo. Ikaw. Kaningot ka ko. Sige, sige. Nainari dire. Ang taga dire nag-inform sa ako. Lakaw dito kang Eric. Kasi lapit na. Siya labi na kung paon pangutana lang. Ilabi na. Siya pilot mo. Taking-kingad mo. Sakit kayo. Pag man pilot kayo. Pusog di basa. Dito lagi naghapon kang Salim. Ang iyang mga tambal, mga bato. Nang, Eh, musugot mo, ang pinakadabis yun ni siya. May kapan na to kung matinood man tong gingon sa duha. Ang pinakadabis, gunitan yun at tananawas ni mo. Kaya kung daot man gud siya, di man gud na puson lang. Nana siya kitaot kung tinood ha. wala man hirog tao, bata ang puso, di ba sa? Amo gani. So na may porsyon na nga gibutang nila kung tinood ha. So nga ko ha, musubay ta kung naaman, kung wala, kung naa di mas maayo, kung wala di. Di ba yun? Okay na po. Tambal lang. So ang kuha na to dia is mahul body to juga. Hindi Hilot. na kasakuan na ha Ay, kay dili Hindi siya ko pahilot. magpahilot. Hindi ko Ay, sanay sakit kay yun, surindir Di, kita ng gunit, hilot. gunit lang sa kanang anada lang. Sliding, Di, sliding kay Nitukan man kita nagtukan na mo siya, ay lang mo pahilot dito, kay sakit yun hilot. di, wala man siya. Ang sakit man good, kung may diferensya. Oo. O kung inikikap na kung nga sakit, reduce na to. Kaya nga kuha, kung naaman na siya, atong suklan na kung unsang gikon sa duha ka manambalay. Kaya ako bisag pag mamarangay pa na sa gunsa, basta kung na-adjun na siya, manakpan to yun na. Dili naman na sa makuan sa kuha.
Tuog naman po na siya kanang gidaotan. Sanib ang nag. Pwede na ko ginato. Katong ganit taga Surigao nga, dawa na ganit naghihilot. Katong taga ko, wala naghihilot. Ang sige lang ko gunit. Tuog naman. Kaya ko ano sa, gibarang man. Sulod. Liwindi, mga engkanto, ana. Kaya dili ko. Ana-ana ra, gigunito ra lang. Sa doha ka mananambal, dito may gahapon. Oh. Alas 6 minas makilala. May kamot, hindi may maulian. Kaya delikado ba ginang pusod. Yung wala naghihubad. Asa? Gidautan mo, wala naghihubad. Wala. Wala. Tangan taglan na. Ana lang, kita Lana. bala. Wala na, inya taga ang Okay raman daw tubig. ko taglan na, di taga-angkok tubig niya. Nangay kog lana kay Naurot mamaya naman ako yan, inom pangaplas. ka pa pagpuyot tubig. Naurot. Kapag dala ko, basi Naurot na oy niya, mga ina po kog lana, gamay kay lana yung yatag niya kay wala na naubusan siya lana. Kung mangayo kog lana to naubos na mo akong ginaplas diri. Ngato lagi para garo nangatol o. Matol, matol. Ang katol, nasa sulod sa gawas. Sulod. Sulod, dili man ako pwede gamotong good Kaya kay yung delikado mo kaluta kay lang pusod. ma-infection yung ka. Tingala ko Kaya bang delikado Ano ginang man ini pusod. pula uy Hindi ngano. ka na kainom soft drinks. Ay di po. Wala na dili dyan, ka- kape. Kape nipid. Mura. Ang kanang kape, bisang isang klase ng kape, sugar dyan po na siya. Muaway ko na siya sa sugar. Siya. Nipid ako. Mao na siya. Ito Ha? nga paper meter. Sahay. Kape rin sa hyper, di yung kita mo focus na kay sis. Grabe na stiyan. Dito. Sana lang. So tiyan ra jud ipakuanin mo. Sa ako ha, madakpan no tanak ko siya kay daghan. Kung naman ko yung nagdaot, by portion ang nasa sila ginabutangan. Ako anong itapuan ko. Hmm. Ako ang pusod or katayukan na ko sa ba. Kay sakit. Basig sakit ba di ko kaagwantag sakit. Ang puso lagi ka nang matanggal ang katul ba kay katul jud kaayo magabi. Siya magbasa. Magbasa unya baho Kaya ang konta, ilang. nga madakpan na to na siya. Kaya basig silingan rin na. Sige lang kay balik lang ko pagkuan. Kaya kung man ang patingog ko, mutingog na siya. Basig na po. Kinsa nagsugo ni mo, masakpan na to. Hindi naman ang. Hindi na kaya na. Kaya mga nga naman god, by portion na sila, nasa sila ginataod. Kung Daot. Ang pusod man gudali kang madaot na kay connection na. di nila gibutang, pero na sila gibutang min. Sa kuha lang, kaya parang madakpan. Yung maglisod mo kung dakop kung kana na god, pero tambal ra, panikam, matrapot ta. Kung ana ra, Tambal na ako. tambal ra. Waka kabalog na kay Facebook, Kita man ang hilot na YouTube. So, kabalog. Wala. Makalukar mong tanaw, kung nakatanaw Di man mo kabalog. YouTube, Subscribe. Eric Hilot. Eric Hilot ang Kung imo. nakatanaw mo Facebook, Eric Hilot na kaya siya. halos man tao ron nakabalo Facebook. Kami di. So, ang Facebook, wala kay Facebook. Wala ko anong gunya ko ang Kulupin ipadra. pa ang app mo. Oh. Ipad rin tayo Kaya halos yun ron, majority sa tao, kabalo ko na Facebook. Facebook yun. Pinakakuan ra gyud na simple. Facebook, YouTube. Sige. Naguba na. Asa yung balay kani? Direra sa ko. Namatalam na sila. Matalam ko. Yan, ibalhin na Matalam sila mismo? sa kuha. Sige, basta na kay shout out sa taga Matalam. Ay, live da itaron? Dili, Ano sa video lang tapos ibutan Ah. sa YouTube. Ah, Sige, basta na kay shout out sa taga Matalam. wala na. Di na ko magkuhan. Wala na, hawa na Sige nga. ito kay. Di ba pahawa siya? Papahawa man mi dito kay kuan good. Mo balhin na ang kay ilaba. Sige, sige. Unahan Sana na. kay shout out sa taga Makilala. Ay, ka, sir? Oo, si Samog ako. Nahilot Ah, ka ikaw na. din na, sir. So yan guys, shout out sa taga Makilala. Ang kanina doon, sir, kadahupan naman ni, sir. Makilala ko tabato. Makilala North. Kadahupan rin Oo, eh. Lord. North Cotabato yan Dali, guys, dali, shout dali. out sa inyo ha. Kana ang Si hilot Ma'am ko. Dire at tabangan na to kay duha na kabuk yatuan nilang manambalay. Sige na ni, Kulang. Daot na. Lagi daot. gidaotan. Oh, di po sila musulti. Wala mo sulti kanya kadaw. 15 nagdaot. Nakabalos lang gidaot, pero di pa lang musulti sa gidaot. Mm. Sige. Diyan na lang. So ano, tabangan na to si Ma'am nga Manday mo, no? tabangan na to nga mamaayo si Ma'am. Siyempre, ino ba lang sa pagkampus Ginoo. Oh, nya. Siyempre sa tanan nga muduol dire, manigamot ang mamaayo mo guys. Nakutot sa tumay mo, no? Ya, nala tanaw na to ang iyang giingon nga iyang tiyang nga gidaotan daw. So, nala. Ang puso. So, shout out ya kung karon na mo kita nga video, please subscribe, i-click lang bell button para updated sa akong upload. Kanila comment, like at pangutanan lang mo guys. Comment lang kung unsa mo yung pamatis kalawasan. Hantod karon wala gyapon maayo. Ayan ya Hilot ko. sa karon na po nakikita ni please subscribe lang no niya
Kung ka naman kiprins ako na naka-Facebook, Eric Hilotan Traditional. Ayan, shout out sa akong mga viewers, regular viewers, o shout out sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, thank you so much. O sa lahat po ng mga OFW. I love you guys. Hindi. Wala pa man kayo ko. Walang iyang banas mapapot. Oo, yung Kanaog pusod ba? siya na natarino na. Hindi na mabugan ko yung iputos. Kasi may kabanday anak connection sa Berhen. Ano? Wala ko dito na ano. Ang nagpalit ko, may suro-suro ko pa. Okay. Ayun, hirap lang ito. Di ba? Asa. Bunig man yan. Bunig man yan. Sintin niya na ito. Lagi ka na unang Schedule na sana. Schedule sa pan. Schedule ay madalinay. Nakabuhinas lang din mo ba? Kung nauna sa gamay, ako agad. Wala. Mulat mo. ito di kwit-kwit siya na siya batong nga kamot gaanaw. Nagituslok sa pusod gahapon. Wala ko mag-ina sa nag-recommenda nga booking. O, tawa. Hmm? Nag-recommenda mo ang ina nga booking, di ba? Wala. Nga mo lang ha, masin lang niya. Wala, di balik na po. Abot ang kinig makilala. Kabuhi ka, ma'am. Hindi ka mukhaon sa oras. Kapi ko, tagalas tulibi. Grabe kabuhi ni mo. Mo na yung makasakit sa ulo no. Kabuang ka na. Yung kabuhi, pag di ni ma-absent ni kabuhi, maduga ni manakop taglango gabi eh. Ngayon magtapok-tapok bato, depende lang sa kuwan. Diyan siya kaliwat. Ano, dugay pa noon. Jadi po kabalog manakop na. Mo dyan. Kasi rin magpahilot ka sa kumaya. Hmm. Karoon ka na sa kung unahon ka sa pagbada ng puso. Kung anong puhod ka, pamusa ba? Di ko munong, gat di mo human. Hindi ako libo ni Guman. Oo, muna ka na maglaba. Sakit kayo na ito. Pasang Nakapahilot mo ko dito sa mukha. Mahal mo lang siya magbinot eh. Hindi na ko kaya ang tanang. Sanay mo na akong Kasi basa. na, trabaho gani kayo, galigo. Agod, nanunog ko rin sagot mo kung naligo eh. Pasang ko sa nang pag-realize. Galuto-luto. Nagmunaw. Bukas. Di ba sa karaan ay, di ba bawal? Bawal ko, mga tigulang bitaw. Nanay bitaw. Walang namatay sa malinis. Ay, walang namatay sa madumi. Nanay, sa hugaw. Nagyaton. Sabi mo talit ko. Hindi ka maligo. Buwag lagi po. Kasi may din pa rin po yung balay ng trip sunod. Ito nila, ito ni Brad Eric. Kadang suka anak na. Ha? Kadang suka anak. Ano kaya na eh? Yung gani, kabiskulado po na yung bana. Biyag tao, biyag. Pero biyag, biyag lang. Yan, hindi mo kabiyagan eh. Tapos, yan. Iniguling nyo sa inyo, ang kabal ng balay. Oo. Iniguling nyo sa balay, reviewhan mo kaldero. Hmm. Dili man sa pwede raw, kaya nahilot naman ka, di ka Tapos? ba babasa. Tapos paminaw ni. Reviewhan ang kaldero, tapos nang may baligyang ice. Na. Reviewhan ang kaldero, ibutang tong ice, tanggalan sa lupin. Hmm. Pagbutang mo sa ice, buha ka para masulod, tapos saboy og sa kabasong tubig. Hmm. Isa ka ice, Mm. tapos saboy isa kabasong tubig. Tapos pagkabukal niya, ibutang sa 2 ka mag. May imnon. Inomon nimo nga init karon jud. Karoon lagi ba wali Nga nang. init nga di po ka mapasok. Tuyo jud ko ablihan tani. Ha? Nga gani mong kuan ako ko nakita pero una nakita na ko Lagi si daw. sugar pa lang ha. Si sugar pa lang nakita na ko. Ayun yung mahiling na gagawin. Ilalom man ko kaysa nasa sa ilalom. Kung sa gawas din siya, tubig na siya. Kung nasa gawas, ang katol. Kanang murag Dire-dire. no katol man. Ah, Basta gapo kanal ana. Diabetic. Ana lang.
pagkahuman ni mag-inom sa duha ka mak, kung sa orasa ka nakainom, buta na to alauna. Pero niriguli na Oh, mo. alauna maghimo ka, alas 2 maghimo ka, alas 3 maghimo ka. Ayos. O ano Pati mo? naman nakaadlaw ni mo niya. Hindi ko sa ron ang katulo. Oh, alauna. Halimbawa na kung sara orasa ka nabot. O alauna maghimo, alas 2 maghimo, alas 3 maghimo. Kadahim Babukalan mo. ang ice. Ha? Babukalan ang ice. Oh, isa ka ice, tapos sa buyo sa basong tubig. Pag nabukal, sibutan sa duha ka mag. Oh, kung ngayon na sobrang tubig, iyabo. Dili Buhat ka po kag bago. Katulo, nahuman na naman tulo. Yung pagkaugma na po katulog yapon, bago ka mamahaw, mainom, bago mag-iudto, bago manihapon. Man wala na. Kaya grabe mo kabuhi. Wala kay ingnan di ko dito nga grabe to buhi. Wala ay gituslok naman tong bato. Naklarong kabuhi ana. Ikuan man daw ko, ingon niya, kitautan daw. Oh, sige na lang na iham na pero Oo, di man kita pag ka pa lang anak, kabuhi na siya. Oh. Una kay Oh, sa anak ko, no? man. Na happy ta may humandong. Oh. Mo ni kabuhi. Kana mukhaon bitatang nga unahon ang trabaho. Una. Wala na lang kaon, mga pinipitaw ko nang Pat pili eta sa kaon na lang. may mawala pa. Ningo mabusog manggug ko. Dili na sa busog. Ang kaon magupandisa. Kung ang taong dili magutman, nanay diferensya. Imposible di gutomon. Gutom alas 9. Moy mo kaon, sana. Pero wala na. Napasman. Wala na. Mo na ipas mo sa Kaon. kaon. Sige. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Kailangan mo itong kabuhi yan dito. Oh. Kahit ni masakit ton. Ano mo kabuhi diyo? Tulora ba kailangan di gyud magkuan kay tulora ba kung gina Yung anak taon, special child. Ning kamot kini siyang mabuhi. Dua yang espesyal. Dua. Balik na. Dua juga dili. Ang katong kuan Special parehas pa lang. ay kwanto siya Dili. buloy to ang tawag ato. Ah, kana parehas. Di man na mong gulit Diba ka na bisang asang lugar Special pa pareha child no? lang. Pero paro na dyan. Kato ako special child kay kuan siya. Bumul ay hindi makaisip Amang. yan. Amang. Pero makadungog. Sabot. Hindi siya nimo mailhan og kanang na-diferensya pag kay formal. Okay na naman. Doon na yung kuan. Nya ko ang Official. bunso, PWD ang tawag kay bulol man. Pero kuan diyan dyan na. Kuan. Ano na yung diantusan? Nya yung Ano, ano. mo din ang kipakuha. Dili sa kuan na. Kaliwat siyang amahan. Dawit kuan siya. Luoy ba? Grabe pag tulog yung kabuhi yata. Duha. Dua. Dua plus ka Mag lang isa. May gani. pamagulangan Ang duwa o niya. bunso. Ang ikaduha o ikatulo mo siya normal. Babae lalaki. Isa ram lang babae. Magulangan o kamanghuran mo yung bukuan. Disib. Yang papa na. Sa Manila. Bulag. Wala. Muli ang trabaho. Nya, muli lang diri og kada Disyembre. May kwarta. Sayang lagi ang mga bata, kanang yung special child, o gwapo. Nya tagas pag yun. Sleeping lang na. Dili pud mong guloy. Sakto gyud ka niya. Bright kayo, pwede man siya amang mano. Hindi ka kasabot iyang isulat sa cellphone. English pa. Buto na, lain po kailang subay ko ninyo. Dautan daw. O, ang pukulangutana po, basta yan akong kitambalan. Siguro mag-katulman. Ano lang Adlok idea. ta kay pusod ra ba jud. Wala na problema, matayo pa nga ni Brad Iris. Lalata lagi itong mga nakulog ka ganit. Ato nagpatambal din sa yate. Say na imong utana sa kwadro ko na putol-putol. Yung kanan ko siya. Ganun na kinauna minok. So, yung kaon. Pagkaon na. Oh, Wala na natin. Magkaon. Samot yung kabuhi. Maguro man po pinamahaw, alas 10. Naman, pandisan lagi. Mga piki ni sa ilog, mga kaming alas 12. May gadi po gamapig, pangilot. Basa mo na yan yung night. Ang takabaluan na. Balitad ba lang. Ako hindi ko malilot. Ang gasa Hindi ko pa lang sa panahon.
Para dili lugi ini gilid. Ha? Para pagka na jud kay kapanawag ka na. Sakit na kay luton niya, oy. Ikumon. Sakit na na, oy. Di biya ta magpa-admit no, kondisyon ta. Tinawag dito. Unya ra gyud ta magpa-admit oh, nagtinga na. Saban ka. Kasapaan ba ang doktor? Karon pa ni ganhe. Nilagom no. Di ba? Kanang paugat jud. Siyempre, wapay kwarta, no? Mag-ingat lang ng daob. Kung lakaw karoon dito dito. Binisaya. Pahilot lang siya, pahilot. Huwag man madag hilot. Isa pa ng mga ano, sige pahilot. Inuban, madalang hilot ako. Wala mo kayo kuhan. Ari mo mo din matulog. Dili. Hindi na may balay. Na naman naglikod. Nakikot ng balay. Dito kay tambalanan mong ganyan mo. Ina naman yung pagdamot sa una. Ako po niya. Nag-agras siya. Hindi na lang. So, dito rin sa balay. Magtutuyo. Ito gaya ning magsakit dan diri kay ang anak taon do kabuk PWD. Ang isa apa. Dari man ang eskwela sa nasyonal. Ano yung sped school. Ako sakit man ni ang tuhod. Pero dili sa ko. Nagonta pa. Hanggang sa pa. Kini tiguan. Pagod. Itlog, manok. Oh, ana di ay. Alok og manok. Ano man makasama? Sa arthritis na. Ngayon arthritis na. Kaon ta, pag wala'y problema itong tuhod, mga juwen, Yun po na yan. okay na ta mo kaon, kung manok itlog. Kung masakit na, undang sa tahan na naman ano. Wala no. Sa isang kadlaw, mag-inom kag tubig. Tapos, tagsa ka mag-inom mo sa kadlaw kalima, ikaw na mag-divide. Tapos, bigyan mo isa ka bukli mo sito. Ha? Ayaw sa pagkape. Walay soft drinks, walay kape, walay juice. Hindi na Ah? mo painom drink. Kaya, tubig, minom ka, isa ka mag-jud. Kadaot mo ko ng juice. No? Para makaway sa mong katol, ano. Yung pagbuka lang taga-ice rin ang abot. Magay may paniudto. Ay, Ni Ako Ari. jud lang kay kamakuan kitakon kaayo. Kung iduot lang ay kalutang yun. Kaya mag-oras ka magas-gas na wala kang yan. Latak na yun ah. Yan, pasimpe o gapaabot. Ang ayos daw, mabukalan. Kaya na ito, ngayon nagamay lanang yan eh. Hindi. Hindi mo kalakaw no, kaya may damot niya pasimpe. One man. Nakalak ko may ka na. Room service tawag. Dili mo na wag. Nakalak ko Ano may. ni, blagbok anak niya, te. Tulog. Tulo. Ito lang niya. Ano po na ka? Ganyan. Ilan, edad yung brandirek? 50 na? Sa kwenta. Bata pa mo, no? Asa ka na puyo? Playa, Arbet. 37. Arbet na. Nasunod. 37 din. Tabok na mo, tabok. Dili. Di 6 ba ka naman. katabok? 6 naman ang tabok. Naging ko 7. Yes. Tinda. Tinda playa. Unahan ko sa tinda. Pero, wala man ito ka ng Christian mo ba? Christian ka? dili. Si Kapilyang po hindi, Christian, may kasulti na mo. Sila mga pulbira bitaw. Marami niya kasi yung video. Na yung manghod, tambok, buta, magpahilot na tayo dire. Di ganyan papahilotan. Ayaw, good biti, kaya kakagwan ta sa hilot ni Brad Eric. Maayo. Depende mo para sakit, no? Huwag sakit, di mo sabot. Pero grabe kayo, grabe yung sakit. Alam nga, magawa tayo sakit ng hilot. Siya maayo, siya mo. Iintog nga ng gusto mo pahilot. Kaya naman kung may sakit na yun.
May gawas ka mo kung may sakit. Ang gipusin na lang Eric, oh. Pinatag ang bromoril to. Wala na dulot na. Tapon na yung bato. Sus na. Hindi mo na dulot. Ito yung babari ko mag-ano. Ngayon kami ex-day na. Pinala kasi yung pinala ng dulot. Balik eh. Ayaw. So, Hindi naman na sinagot ko. Hindi tayo ko sino yung tambay? Gusto yun. Hmm? Gusto yun. Ba yung sila nun? Ay, mga ganun. Plus, tama tayo. Habit na may umandong. Bakit na yun? May lekulan. Ano ipo na yung magkulat, oy? Kanang kapoy ba ito mga hilot, oy? Tanang ko lang. Gani kay prabiag paglawas. Nambal mo yatas yung kilala gahapon ay pati payata oy. Pagigipon. Hindi niya bilot. Tambal lang ito yan. Mga bato. Nay murag tudlo, nay murag itlog. Ito pa mo, umigo. Kaano dyan kung saktong oras. Ayaw yun. Pas oras kaon. Magkaligo ning ka nang magtrabaho ka. Basta man ang nanaob dito. Pag ko naman ginagawa. Dahon. Ito po yung mo. Maningil Look na oras kung may maningil. tao. Di man na dyan magpuyo. Nay, oras maningil na iyang kabuhi o kanabiyag. Amo na. Pwede, sa sakit na kung dyan ba? Lalo na ka ng Mapintahan ang ginhawa, mapintahan ang ulo ano eh. Nga na lang. Ako tignan kay bypass man ko sa heart. Di ko makaugod to eh. Nagna sila kay Yan na lang, mamay na ka. inaning Jesus, may... naila din na Thank you for watching, guys.